Pasok tubig. Ganun kita ba? Ikan ko sa trabaho. Alam mo ko, nanggikan ka sa trabaho. Anong gawin ka niya uli? Sinabi ka, galing ito ha? Mahal po biya ko sweldo. Isog kayo. Kuno na tag uli. Ay na lang ko pang anang trabaho dito. Kagula ko anak. Sekali ko bitong adlaw. Gimo siya sa lawas, gimo ang kataran. Kataran sa palengke. Kataran sa palengke. Buntag udto hapon lang ta sige. Sila kaning trabaho ng mga bataan eh. Pang. Ay! Hapon na lang. Ni mamahan ang paniuli. Ni kamo sige pa magpapadlong dire. Tuk lang inyong mamahan. Indugay ni uli. Kamu pod. Duwa-duwa mo sa problema. Hindi ka lang panilig. Buntag hapon. Sang kinabuhian niya. Sugata to yung mamahan be. Mangit-ngit naman kayo ma. Balawya ka ma. Tawag silingan dire. Ngadlok pud ko sa lalan mo. Kay ngit-ngit na. Mao gani ke, kabalok ko nga watay silingan dire. Ako ipasabot ba? Di na ka sa bunto do. Kay mahadlok pud biya ko dire. Kura isa. Ay! Lapit ka ma dire raman. Oh, biya ra. Eh pud biya dire kay. Hando ko biya kura isa. Kadol na, dito mahadlo ka. Tapos ni mo ay, pwede naman gani ko magulong tayo sa balay mo. Papa? Ay! Diga man yung istorya oy. Ay! Ma, wala pa man good na. Ay! So sa imong amahan kay. Gahapon. Ako agad ang kasabang kay say gani uli. Nya karon, nagibinaan na pod. Nya wala pa ko lain kadadahan nato kay di man to moinom. Unya, dili ko sugarol. Ambot na ka ang pamabaya ato. Wa mo ta kabalaw kay. Wa pa gud imong amahan. Daghan magaya mga umbabit. Wapo dito sa papa ma. Liwat gusto na ako. Si Piat yung gumay. Ako din liwat si papa may. Bitaw ke, ang imong kagwapo ke. Kapil kasi mong amahan. Nya karon ke, hapon naman ke. Maniuli mong amahan ke. Bantay sa kuwaron maabot ni. Asa mo ka kung mga pamilya? Wala man dia. Asa ka to ni ko man nahadlok ba kay dugay ko ni uli. Wala kay balog ita nga may silingan rin. Katulog pa nang adlaw ron. Kapon aning balay. Tapos ito sa mga lugaran. Siguro na siguro na sinara sa taas siguro. Munibig ko sa isang usawa kay gahapon sayo ko uli. Gahapon isuko sa ko gahapon kay sayo rin ko kayo uli. Kasi daw ni hapdir ko. Dudahan po ko nga. Naano ko yung buwang. Manalas papa ma. Ano mama? Kung siya dili daw ko magpalayo. Kay mahadlok siya. Ano kalau ako rayang gibiyaan. Kawalo siyang mahadlok pud ko. Namag yun day. Ma, imo magkigibiyaan ma. Biya si papa. Ay wala ki, wala ko na miya sa imo. Ako ang ipanghibo sa mga hinalay. Hapon na. Asa na yung amahan ron? Dito. Ako kung pagpili ng mga sanina. Kaya ako nang layas ng tawhanan ni. Lago ako ng tawhanan ni. Asa mo ka sila? Sirado mong balay? Kita ba? Wa bag pasiga-suga. Sa mo yan, sinasa na sa sulod siguro. Be! Be! Nana ko, break ko be! Lagot ko yung tawhanan ba? Ano man? Brihan lili. Brihan lili. Brihan lili.
Daog gid ang abre ba. Sabi. Mike, inabot na ka. Abe dali, katuloy istoryahon. Dugayan ni mo oy. Ano mo kasukto be? Kabalo be kang gikan ko sa trabaho. Wala ba ko? Nga gikan nga sa trabaho. Ano mo gyud mga kani uli? Sige na pa kay ka. Garingin to ha? Basig ni pa ka dito. Sus na mo be oy. O gibuhat pa na ako be. Nga pang babae sa una ra. Sa dito pa ko nagtrabaho sa Panakan. Kabalo ba kas Panakan sa una? Ang mga babae sa una. Nangagisi kong sanina kay ilaha jud kong gunitan. Nung abot man tanin kapika. Di na nagabinaan ra jud ko be kay na nag-overtime be. Kay balo be ka sa kontrabaho be. Nga magpaabot ra ko sa kong amo kung kano sa ako niya buhian. Sa mahal pud biya kog sweldo. Di lisod kayo. Magpuna-una tag uli. Ay na lang ko pangutan-ana yung trabaho be. Kay kablo na ko ana. Sa kanina bitong adlaw. Kiro siya na sa mong lawas. Hindi mo ang tataran. Tataran sa palengke. Tataran sa palengke. Ay, bulgar akong trabaho be. Bisa ginana na akong trabaho be. Ako be nang gipangga na akong trabaho be. Kay diha ta nabuhi. Sa tino pwede mo akong undangan ng trabaho be. Pwede ka na undangan. Pero wala ko nagsalig pero diha nato gawaan sa tanan. Bayad sa utang. Palit bugas, palit sudan, tanan para to kinahanglan. Pang-estudyante. Imuha pang papagwapa. Nya karon imo kang wayan. Ayang mula ka ko, mura dire.